Chapter 5 Si Moses og si Aaron miatubang sa hari sa Ehipto. Unya si Moses og si Aaron miadto sa hari sa Ehipto ug miingon, kini ang gisulti ni Yahweh ang Dios sa Israel. Tugote ang akong katawhan sa pag-adto sa kamingawan aron paghimog ka sa ulugan pahinungod kanako. Ang hari miitubag, kinsa man kana si Yahweh, nganong paminawon ko man siya ug palakton ko ang mga Israelita. Wala ako makaila kaniya ug dili ko gayud palakton ang mga Israelita. Mitubag si Moses ug si Aaron. Ang Dios sa mga Hebreo nagpakita kanamo, padtua intawon kami sa kamingawan nga lakton og 3 ka adlaw aron maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios. Kun dili namo kini buhaton, patayon kami niya pinagi sa sakit o sa gubat. Ang hari mitubag, nganong gipahunong maninyo ang mga tao sa ilang trabaho. Balik kamo sa inyong mga trabaho. Ang inyong katawan mas daghan pa kaysa mga Ehiptohanon ug buot ninyo silang paundangon sa ilang mga trabaho. Miadto gihapong adlaw gisugo sa hari ang mga Ehiptohanon nga nagdumala sa mga ulipon ug ang mga kapatas nga mga Israelita. Ayaw na ninyo hatagin dagami ang mga tawo nga magamit nila sa paghimog tesa. Sila mismo ang pakuwaan ni ana, apan mao gihapong gidaghanon nga tesa ang ipahimo kanila ug ayaw kini konhoy. Mga tapulan sila, busa ng hangyo nga tugutan ko sila pag-adto sa kamingawan aron maghalad ngadto sa ilang Dios. Dugangi pa hinuon ang ilang trabaho aron magkapuliki sila sa ilang mga buluhaton ug dili na mamati sa mga bakak nga mga sulti. Musa ang nagdumala sa mga ulipon ug mga kapatas bigula ug miingon sa mga Israelita, nagsugo ang hari nga dili na kamo hatagag dagami. Kamo na ang magkuha niini bisan asa. Apan mao gihapong gidaghanon sa tesa ang inyong himuon. Busa nalukop pagsuri sa mga Israelita tibuok Ehipto ang pagkuhag dagami. Giapura sila sa mga nagdumala kanila sa paghimo ug mao gihapong gidaghanon sa tesa matag adlaw. Ingon sa ilang gihimo kaniadto. Gipanglatos sa mga nagdumala sa mga ulipon ang mga kapatas nga Israelita o gipangutana, nganong wala man kamo makahimo karog adlaw kasamang gidaghanon sa tesa nga inyong gibuhat kaniadto. Unya miadto sa hari ang mga kapatas sa Israelita aron pagpadayag sa ilang mulo. Kamahalan nganong gibuhat mo man kini kanamo. Wala nay dagami nagihatag kanamo apan gipabuhat gyapon kami tesa o gilatigwa pa gyapon kami. Ang imong mga tawo ang sad-an, mitubag ang hari. Labihan kamo katapulan busa hangyo kamo nga palakton aron maghalad ngadto sa Ginoo. Balik kamo sa inyong mga trabaho, walay dagami nga ihatag kaninyo apan kinahanglan nga maghimo kamo sa samang gidaghanon nga tesa. Nakita sa mga kapatas nga Israelita nga nahimutang sila sa lisod nga kahimtang sa dihang gipahimo sila sa samang gidaghanon nga mga tesa matag adlaw. Sa pagbiya nila sa hari gikasugat nila si Moses ug si Aaron nga naghulat kanila. Miingon ang mga kapatas nga Israelita, makita unta ni Yahweh ang inyong gibuhat ug silutan kamo niya kay tungod kaninyo ang hari ug ang iyang mga opisyal napungot pag-ayo kanamo daw gihatagan ninyo sila espada aron ila pag-impatyon ang mga mulo ni Moses ngadto sa Ginoo. Unya midangop na usab si Jesus
Unya midagot na usad si Moses sa Ginoo og miingon, Ginoo, nganong gipaantos mo man kaming kining katawhana, nganong gipadala mo man ako, sukad gayud sa akong pagsulti sa imong ngalan. Ngadto sa hari, misamot hinuon ang iyang pagdaog-daog sa imong katawhan, ug wala kay gikatabang kanila. Chapter 6. Ang Ginoo miingon kang Moses, karon makita mo ang buhaton ko sa hari sa Ehipto. Pugson ko siya sa pagpalakaw sa akong katawan, gani mapugos gayud siya sa paghingiling kanila. Gitawag pag-usab sa Dios si Moses. Ang Dios miingon kang Moses, ako ang Ginoo, ipakita ka ako kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Ingon nga labing gamhanang Dios apan wala ko ipaila ang akong kaugalingon pinaagi sa akong ngalan nga mao si Yahweh. Gihimo ko usab ang kasabutan tali kanila nga ihatag ko kanila ang yuta sa Kanaan nga ilang gipuy-an kaniadto ingon nga mga langyaw. Nabati ko ang mga agulo sa mga Israelita nga giuripon sa mga Ehiptohanon ug gihinumdum ko ang kasabutan. Sa ingna ang mga Israelita, ako ang Ginoo. Palingkawason ko kamo sa malisud na trabaho nga gipabuhat kaninyo sa mga Ehiptohanon. Wason ko kamo sa inyong pagkaulipon, pinaagi sa akong agahom ug pahamtangan ko sila sa makalilisang nga silot. Dawaton ko kamo ingon nga kaugalingong kong katawad ug mahimo ako nga inyong Dios. Masairan unya ninyo nga ako ang Ginoo, ang Dios nga nagluwas kaninyo sa mga kait nga trabaho nga gisangon kaninyo sa mga Ehiptohanon. Dad-on ko kamo sa yuta nga gisaad ko nga akong ihatag kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Ihatag ko kini kaninyo aron mainyo na. Ako ang Ginoo. Isulti kini ni Moses ngadto sa mga Israelita aron wala sila magtagad kaniya kay nawad-an naman silag paglaom tungod sa kapait sa ilang pagkaulipon. Unya miingon ang Ginoo kang Moses, adtua og sultihi ang hari sa Ehipto nga kinahanglan biyaan niya ang mga Israelita sa iyang yuta. Apan miingon si Moses sa Ginoo, kung na mga Israelita wala magtagad kanako, ang hari dugang pa dili ako maayong mosulti. Unya gisugo sa Ginoo si Moses ug si Aaron pagsulti ang mga Israelita ug ang hari sa Ehipto nga gisugo sila niya pagdala sa mga Israelita gawas sa Ehipto. Ang kagikanan ni Moses ug ni Aaron. Mao kini ang mga katigulangan nila Moses ug ni Aaron. Si Ruben ang kamagulangang anak ni Jacob nga may upat ka anak nga lalaki. Si Hanok, si Paulo, si Hezron ug si Carmi. Si Simon may unam ka anak nga lalaki. Si Himuel, si Jamin, si Uhab, si Akion, si Zohar ug si Saul anak ug babae ni Kanaan noon. Sila mao'y mga kagikanan sa mga banay nga nagdala sa ilang mga ngalan. Si Levi may tulo ka anak nga lalaki, si Gerson, si Kohat ug si Merari. Sila mao'y mga kagikanan sa mga banay Sila mao'y mga kagikanan sa mga banay nga nagdala sa ilang mga ngalan. Ang edad ni Levi miabot og 137. Si Gerson may duha ka anak nga lalaki, si Libini ug si Simei. Daghan silang mga kaliwat. Si Kohat may upat ka anak nga lalaki, si Amram, si Izhar, si Hebron ug si Uziel. Ang edad ni Kohat miabot og 133. Si Merari may duha ka anak nga lalaki,
si Mali ug si Musi. Kini sila mga banay ni Lili. Gipangasawa ni Amram si Hukabid ang igsuon sa iyang amahan ug si Hukabid nanganak kang Aaron ug kang Moises. Ang edad ni Amram niabot og 137. Si Izhar may tulo ka anak nga lalaki nga si Korah, si Nefij ug si Zikri. Si Uziel usab may tulo ka anak nga lalaki, si Misael, si Elsafan ug si Sitri. Si Aaron na minyo kang Elisiba nga anak ni Aminadab ug igsuon ni Nason. Ang ilang mga anak nga lalaki mao sila si Nab, Abihu, Elizar ug Itamar. Si Korah may tulo ka anak nga lalaki, si Aser, si Elkana ug si Abiasaph. Sila maoy mga kagikanan sa mga lalay sa banay ni Korah. Si Elizar ang anak nga lalaki ni Aaron na minyo sa usa ka mga anak ni Putil. Ang ilang anak mao si Pinihas. Kini sila ang mga pangulo sa mga panimalay sa mga Levita sumala silang kabanay. O kini si Aaron ug si Moises nga giingnan sa Ginoo. Pundo ka ang mga Israelita sumala silang banay ug paggawas gikan sa Ehipto. Sila si Moises ug si Aaron ang nagsulti sa hari nga palakton niya ang mga Israelita. Ang sugo sa Ginoo kang Moises ug kang Aaron. Sa diyang nakigsulti ang Ginoo kang Moises dito sa Ehipto, miingon siya sa ako miingon siya, ako ang Ginoo, sultihi ang hari sa Ehipto sa tanan nga akong gisulti kanimo. Apan si Moises miingon sa Ginoo, nasayod ka nga dili ako maayo mosulti busa dili gayud ako tagdon sa